Maayong hapon. Madungog nako ni kasagara sa mga counseling. Padre, naitaw nga nakasala nako. Pero sa akong paningkamot, ako ra siyang napasaylo. Pero ngano man nga naa pa may nabilin nga kasuko diri sa sulod nako, nga ako naman kaha siyang napasaylo. Kasulay mo ana. Kabalo mo sa akong tubag. Yes, napasaylo na nimo ang imong kaaway. Pero wala pa nimo mapasaylo ang imong kaugalingon. Mauna mga igsuon nga bisan pag ato na silang napasaylo, kung wala pa nimo mapasaylo ang imong kaugalingon, dili gyud ta magmalinawon. Abi man gud ninyo, kana di ay makasala ta. Bisag wala nato giistorya, deep in our hearts, unconsciously, ato di ay gikasab-an atong kaugalingon. For example, na-involve ka sa usa ka immoral nga relasyon. Nabungkag ang pamilya, nagmahay ka. So ang epekto, deep inside, imong gikasab-an, imong gikondem ang imong kaugalingon. Bright man unta ka, professional kang dako, nganong nagpabugo-bugo ka, nganong niapil ka ani nga relasyon nga immoral man eh. Bugo ka, nasuko ka sa imong kaugalingon. Mga igsuon, ayaw. Kay nindot kaayog ibanghelyo karon Domingo ha. Nga unta sama sa Dios. Nga grabe mohatag og chance aron ta mabag-o kay kahit tag-ulo, He is willing to wait for us to change. Kita pud unta. Let us be gentle with ourselves. Be patient with yourself. Okay? Nga unta, instead nga atong kasab-an atong kaugalingon, may pag-ato na lang alam-alaman. Wala ko masuko nimo. It's okay. Okay ra. Next time maning kamuta nga di na nato usbon ha. Okay ra. Tell that to yourself. Dako nagtabang. And of course, pray. Nga Lord, tagai ko sa grasya nga mapasaylo na nako ang akong kaugalingon aron magmalinaw nako. Pero kini mo hinumdumi. Yes, imperfecto ta. Dili ta perfect. Pero hinumdumi nga ang gahimo nato, Dios nga labing buutan. So naapod nato ang kabuutan. Maningkamot lang ta nga atong ipagawas. Mamili ta unsay maayo, ipagawas nato atong kabuutan. Balag imperfecto ta, di ta magsalig sa atong kaimperfecto. Ug kun makasala na pud ta, masipyat na pud ta, do not condemn yourself. Be gentle with yourself. God bless.